impyerno. Kaya niini panahon na mga igsoon, higala kinsa kuman nagtanaw karon atong makita ang palibot, ang mga binuhatan sa katawhan. Grabe na gyud ang ilad kadautan. Atong mandurawon mga higala kung unsa ang kainit sa kalayo nga gitagana alang sa mga nagbuhat o dili maayo. Usa aron atong masairan palihog tanawa o guminawa kining maong awit. Palihog lang kupod usab o like, i-share ang atong video o i-subscribe aron updated ka sa mga video na akong i-upload. Kunya atong i-upload ang video na atong i-upload. Salamat kay sa imong pagtanaw. Ang kainit sa kalayo nga kini maoy isilo sa tanang dili muto managsyagi sa kasakit sa mga dila managpangi tungod kay sa sala na lambigi. Akong handong nini nga panahon nga dili na kita magmapatuyangon, kay ang impyerno dili sa'yo. Bagaw tutong kang tut sa kamatayon, kini ang mapait nga palandungo. Ayaw iba'y luwang kabilin sa kinabuhi mo, sa mga binuhatan nga makapaimpyerno. Handurawang tanan kung sa'y imong kapadungan, aron dili ka magbasol sa unan. Gihanduraw ko ang katahong sa langit, diin ng mga matarong sa kalipay managsinggi, managhuyaw na ang langit. Ubana kang Isus manag-awit, kay dito wala na may mga kasakit. Ayaw nagsayangi ang mga higayon, nudungol na tadiya kang Jesus karon, kay siya nagmahal kanimo. Dili siya gusto nga ikaw maimpyerno, kay dadon kaniya sa paraiso. Ayaw iba'y luwang kabilin sa kinabuhi mo, sa mga binuhatan nga makapaimpyerno. Handura
unan. Aron dili ka magbasol sa unan, aron dili ka magbasol sa